Di nga si Tita Flor, adyo ko nagpalabig paniwang. Di mo nang niwag yung magsiman. Di may niwang nga kuan. Pabulk ba? Wala o na mga Hi guys, madyong bunta guys. Nanadyon dyan na uli na. Hindi ka naman sa hero. Ang tagbos ning ko yo. Na board. Board, gutom na. basta yung agtangin ko eh. Ito na na, wilaptan dyan ng itlog. Kamuruta na namin ko eh. Palit kong lukos daw. Ikaw, hindi ka mukaon. Pasalamat na makakagipalitan ka. Namalit mong nokos? Mama, Ano ta? di lagi mukas mama, sige ka mukaon man ka. Nun pakdagan pa dyan kag pasumangil. Masinin ang batasan. May batasan mo. Samok ba? Bungan kang kuhan. Pasumangil, bisag ganangan, dahil pas pusuko. Mamahon ako nami guys. Ganina ako nagblahag kay agang giluto pabalik-balik. Agang giluto kuhan kanang sayote nga nay ginaling. Ako nagblahag kaninang sa jong buntag. Na guys, agang giluto ganina sayote nga nay ginaling anja kuhan. Lami na kay kaon. Anja nagprito ako dari di ang longganisa. Ano yung giluto ganiha. Ari na. Anong gipalayo mo? Wala mo na kanon nga gumigas na. Kuhan ka na ning na yung migas. Wala. Oh, Iran yung kang kaiyat. Ikaw Niwag mo. ka ni kuan. ikaw mo iiyat. Sig suwagit ito karsada ganiha makbuntag sa Diyo maka high blood. Ito na buong. Patis mama na high blood. Sige, naito mo sige. Oh, hindi maitot nga. Abnormal kang laki. Bak ko tawag taluyo. Tawag pas mama dito. Okay, blood plus mama natake na ninyo. Kay mga Nagtuong Kuwan mo. matutuwa na sa eskwelahan niya. Balbal, wala pa di ay. Ako lang itong gipalili, God. mga giringan mo. Ang grubi, boy. Kapon buwang karong giringan ako. Ingan pas mama mga mini. Yan, istikan nga. Kung mo ko halos. Haraga dyan kitid-kitid gusgiyan sa kapangote. Nisunggitan si Jang Lola. Ni gusgiyan. Papaylo maraguna. Nakalagay. Hagbay namang bitawag ni Dudong niya. Grubi lagi. Medyo kaon kay makain blood ka. Dito man. Nara, nabi kayo niya para baka mukha mga ason sinap at do sinapot. Hindi may nusa na na yung pagkaon kay makain blood ka. Bitaw, joker bitaw. Di dagang luto dari, mag-uumang ka. Nga namin dagang luto dari. Di mong luto, isa ka. Kaldirin. May din mukha ang daan bay, aron din mo huli-huli. Muna, dungan mo larga. Para di ka magsigswagit na ng kalsada. Mura mo kuwan. Makapungot. Kasingit-singgiton ba nga? Sakit na nga to ang liog. Wala, ikaw ang sabak eh. Dapat naguwat na lamang ka nga moabot kay mo mading isugo pa to dito sa likod pasingit-singgitan pa kasi minimo. Isubo pa din niya. Bubuong. Ako lang gipalili. Paligli dayon sa sirbato. Ano sigig sirbato? Makainit sa unang sigihan kang sirbato. Bakag kuan. Putruha pa kay na. Mapuspusan siya ka namang duha ni mama. Ano ka makaon? Sa? Ino na may pusit, asang pusit? Diri. Giluto. Wala giluto. Nagiluto kami duloy-dublig sudan. Kaya iyon siya nga nakulit. Nabitay sudan. Ugma na lang ng pusit. Bahala. Mayutan si mama. Pero mukhaan makadani sa yote mga na ay ginaling. Ano niya? O kanan na lang kuan longganisa. Manalay ka na. Mas labaw pa na. Gutom na ito kamay niya. Morning guys. Nakakadediha dahil. Meron tayong bigla. Lima kung gapong lisensya ko ako na ko. Nangailangan nangabot nila ba? Nabot to eh. Plastic na.
Yun ang, Nya anong imula? hindi ka naman problema, magkakakuha naman na. Ang sabi naka-problema rin na. Mamahaw ta guys. Nga ba kung kayo sa pagkakasas, kung bagyatak kay kayo, ang sarap, tigahi, ha? Ningan ka, ang patatas ug kamuti parehas ra. Kamu din. Ningan bitaw ka, patatas ug kamuti parehas ra. Wala ko may una eh. Ikaw rin yung una pareha. Ako nang isilan ba eh. Dalbayitan mo. Di gagawa rin na sila. Taro. Igagawa rin ng patatas ug kamuti. Ngayon ta guys, dahil na nga high blood buntag sa joke. Yung pagin kay Blalos mama, grabe suwagit nyo ito. Tawag niya. Yan lamang ko kay ako maging ginan niya. Lakaw na kinana imong papaw ng chicho bato. Yung anong nangita mo sa ligyan mo niya akong kalidgan. Anong nangita niya Hindi ligyan? tayo siyang diyan nga. Si Jaram din nagsugo. Sige, pag sirbato. Wala pa magagawin dito, dili naman to. Liliya ko dito rin. Jaram, sige pa magkagsirbato. Ngayon mo din gisugo. Mura kag nabuwag ka rin yun. High blood pressure mama, atake na natin nga ninyo. Mga, ang giringan mo. Yan lang magod-tagod kay. Ako na kabuntag masaya po minsan. Sa? Masaya. Masaya din na magapungot man na. Masaya si Siging. Kuan. Masaya gani. Karakarahon ta. Sige patag, gusto patag, sige pasinggitan. Gisugo mo din mo na lang magdiwat. Di kayo magsige Lutok ano pa siya? Ha? Ay ha, nganingan mi tuan na. Wa ka dengag, sige misuwagit nga tuan na. Ito lang ang ganda ng motor. Muna. Muna magajin min pa. Ay blaron. Sige magandang motor kay bawas na di madenggan. Sige pagtawag. Maningdila na naman ka. Mo day sige tag kuan na tuan na niya wa ta kay balong ana din luyo. Sige di sa pandar. Isang motor na sige naslo jo isa ding sugo. Suko ka siyan siya. Rito kang ginawan dya. Ito to. Buang jara buang jara sige. Buang. Uy, lamas mama sige suwagit. Sige tawag. Ah, Normal ka. Grabe, bubur mo kuno ko. Tarong mo. Hindi pa yung gibat din eh. Sina naman kugon? Busay na. Nga na naman ng mga silingan, di hawag na unsa na. Kagubot na. Sabi na ng mga silingan, nag-iaway na. Kagubot na. Kasi mama, sige pagswagit. Hindi mo ang ganahan, kawawan ka sa mga silingan. Alam niya, saging ang dagkira, saging. Ang saging ni mama guys, ang dagkira. Pinambuo ko na. 15 kilo. Silang kilo? 50. 15 kilo? Wala po na tabang kaon ma. Ah, panal pa. Kanina niyo taglimang gawin kada kaon. Hindi na kalibang. Ah, dai. Taglimang gawin kada kaon niyo limuton. Sabang pangit oy. Saba kami saba. Ato nga virginan. Hindi kaya. Mga tiguwang ganina diyan. Hindi kaya. Nanisa na. Ano si mama sa tawag ni Giyan. Nasara. Tiguang. Ya. Hindi, pati nandiyan. Hindi, nanganganisa na kaya. Nagkasaling gubot na. Hindi na itabo. Mo na ako kay maghanggop na kamingaw mo kadali. Hindi siya na itabo. Ano si mama sa tawag ni Giyan. Ang nakakalitingag. Tapos siya po dito. Sigig sirbato. Tapos siguro nila nanay na aksidente simba ko. Nanganisa na. Pakurat mo nagka. Mga Kabaw ka ba mama ng pamilya na makay atong balay mingaw kayo. sige pag sirbato, sige sirbato. Siguro naka 20 na to siyang sirbato sunod-sunod. Lupig pa yung ambulansyang gangaw-ngaw. Mamahal lang ako ganun na, walang ko namahaw. Ano ka mamahaw? Binamag na sundo na ni Musgiyan, katong una. Kani sirbato naman ka, dito paduwang naman to diyan. Di ana magiging toyo. Ako kabantay ni nga tos likod, kaya dito ko siyar. Pagawas na ako, na to sige nagsirbato. Si mama sige nagswagit. Si tawag ni Giyan. Sakto na be. Ito ka sigurong mata kita. Sakto na. Sabligan kang daring kapiron. Naktawa naman ka. Itak nila guys. Ikaw na dia. Tren.
Si Patring yung baligya. Kang, kuhan ko na. Sabi na. Aldana. Manuroy lang sa patang saging. Hindi manurin saging. Hindi ba siya Bayan sa ka, dako kay utang ko ang bayad. Kami sa day? Kami sa? Tamis nga slim. Ha? Sure eh! Pag-sure niya! Kami nga aslong ka karon. Silaw eh. Kami nga aslong, kaya di pa man kailat tanggod. Ito dyan na ni magkaon. Siya, isip pa malitabok na din na. Kaya tatod kaon siya. Hindi na mo lurat yung matag Hoy! kinagsaking. Tubulong ta! Napuralan, nagpinalit ni Junjun, walang kakig-kig. Ay kanana kay pang gym ra ba ni Kian na? Oo, di wala sa marinda kay daghang kay utang. Ano bita magpautang? Munay, lisod lagi na Munay. ni utang. Muna yung gingo na mayo Sa kayo una may sa- istorya, may kay may istorya ginig pangutang inig. Sa una sa kananay, Iba sa yan? una sa Mindanao pa kaya namaligyan man may bugas. Gawa na ko mamaligjag bugas kaya utangan naman. Saan Kaya kay luoy man po di tawag pa utang. lagi! Labi na yun niya ako, give me May pamahaw. ba may pamahaw? Malukay man ka! Hindi. Dugay man makabayad. Yawan na ikumpra. Wala ko na maligya. Unsa may mong ikumpra, di mo bayad. Hindi. Hindi ko din tama utang. Ingnan pagalitan nila do batasan. Kasi ka mo lugar. Kung mamaligya kag bugas kay makakonsensya. Kaya yun na ka, di ka Daghan mo malunggan ba? Atat lang lagi. Ingnan nga. Wala madungag. Makonsensya ta ba? May di na lang tawa maligya. Pag dito sa magpautang, maluoy mo punta. O di magpautang, sa'yo na istorya. O ang magpautang ka, di mo bayad. Grabe ba yung surprise? Unsa may mga natong buhaton, pangatag na lang. Ala, panghatag na lang kuno niya. Kada sa maninda guys kay bisag buutan ka, Ay, mangingat mo, kay batasan. utang. Ni dai pautanga sa kong bugas dai kay wapag ang sweldo. Wa na may madungag. Di nagabutrabag sa sweldo, jawara bay bayad, jawara na sige ako. Mahurot na laman nagbugas, way halin, wa na ikakumpra. Kay puro man utang. Kapito yun ako, anak, nangagi mi nana. Mato guys, sa game wa na lang ko na maligjag bugas. Kay makonsensya man ko, di ko magpautang. Kay puro manggasid utang. Jaloy baja po, jamadyo na lamang po dog natin daghang puhunan. Jagat pong puhunan nga igura pong gipatidyak-tidyak. Wala tayo pang-umpra sunod. Di magsilbi. Mura ito tuyok. Manawa na lamang ko na maligjaw. Bugas. Kay puro naman utangon, di man makapang umpra, di man makatidyak-tidyak. Kay utang man, jadugay man makabayad. Agaban ganyan tod karon wa pa kabayad. Pero okay na na kay bigas man pagkaon. Pero lisod dyan, yung magdigusyo di nga na nga puro ra utang. Kita na may mauwaw maningil kay kita manuyawa dyan. Hi guys, madyong hapon guys. Hapon na dyan, nanak dyan dyan sigyan na uli na. Nandiyan nag-uwan na pod guys. Sakto ra pod nga nakapanglaba ko ganina. Uwan na pod. Basig magdidiritso na pod ning uwan. Kaya naanaraba ko ng low pressure. Ginuo ko na unsa na ba ni nga tang panahon nga puro raman low pressure. Sige rag uwan. Nasming ko yo gapa-hapa. Hoy, nagpawan-uwan pa man mo dana. Kisa si Jang pinalangga oh. Pinajamid pa ko nasming ko eh. Diyo natag namin ko eh. No, thank you. Isa na blood ganina nga sa tawag. Lula, sabak kay pagbuntag, nagsagit yun sa tama, nulaw kayo. Nagsagita lagi niya. Uy, yan! Nagsagit kayo sabak kayo sa pagbuntag, isuko ra bagi kong tuyo nga to sa likod, kay magdungan ko ng gawas. Kasyagita niya lagi. Diya siguro to siya sa purta nagsagit to. Buntag sayo. Daw kitingog. Isuko man ko, sa mga watog yun. Ay, yun si Papa nga to, kung sa likod, tibasin ako ni mo sabay. Diyan ako ginanon, dito na ako diri. Kinsa lagi sa dan? Si Papag si Lula. Burt nilang duha, sila ay paglalisa. Wala yung gasi mangot siya na kanina. Sabak kay buntag sayo, dukig tingog. Yan! Sa mga binaw ganina ra kanya to. Kasagita lagi niya buntag sayo. Sala. Sa dito kay basin ni mo sabay. Dita no siguro niya nalisan siguro siya kay ganina ra nagatang diya wa ni larga. Pritig sagit.
Wala to, after 5 minutes nga, naglingkod-lingkod dito, nagsagit naman. Tingog. Papa ni mo Sama isang na nga naglangayan, kikagay na rakagyulat siyong papa. Ya, sakit na, murag ka na naka-microphone, lanog kayo dito sa likod. Ba pang Linda mura nagkuan. Mama pa. Ewan to sa ano. Mura megapon. Sinipis nga, pili man abi. Pili man. Sabak kay good. Na-trigger naman. Ay, aka magyayok laro ha sagol. Hindi kayo dito po kagyawit. Ay, gisugo man ko nga to dito kay basin kunog na mo sabay. Ayaw yawa lagi niya, gabriyan siguro tong putahan pagsagit diyan lano kisliko. Bugo gitaw ko giyan nang imong mga suko kayo nagsagit ng sa tibadatan. Ngano man siya oy pagabot na ko daw gisagit pilo marna sabot kayo. Suking tingog, suking murag gamit ko po. Ulaw kay sing buntang. Wow, din ang sampitan. Alas 6 na pag yun nga tulog ana. Naglanog na. Luking tingog. Tutulong na tutulong kinatalis ka Naglanog nila. Ikaw, ang lili mo gani diya. Nang lili po natin. Lanog oh. Abi nilang naan sa nasgiyan asa rang anong tawang nga No. pagtag sa jupa. Kuya, ulo kayo ka, murag ga mikrofon luking tingog nagsagit. Bakwa ko no siya murag gidangatan mo. Nung tubig lang ko kinalindawan mo. Patanaw ko no. Mura nag-cellphone gay ako sa tanag ibi. Mo na ijang order sa kon guys, Shopee. Pwede mo text lagi. Ang singanda na. iWatch na, Apple Watch ba daw? Remembrance daw sa minatag sa ijang ninang na pamasko das December. Ninang Rowena, mo na ijang kuan. Ijang remembrance sa imong gihatag. Ningan si Tita Flor adyo ko nagpalabig paniwang. Di mo niwo kay Waljiman. Di man iniwang nga kuan, pabulk ba? Wala o na mga bilbil din, murag maso lang ipuli mo ingana kung gusto di kay iniwang po kay. Aka na may pinduton gay. No. Kuya. Nalagi mong picture gi, pwede na ibutang ang picture. Ano pa irasan biyo? Nalagi orasan. Type na sa clock, ang app sa naka. Diyan anong mas mahal tong kapapa nga gamay man to. Di mas kuan, masaitik mo. Mura nag-cellphone gay. Dili siya kuan pa. Kuan raya kanang basic ra ba kanang mag alarm clock nga na ra mag-connect kag music. Ah. Hindi ka magpa-music diya kay Dili mapindot yun ang di na to mapindot. Basig dali ra po na mo piyok. Mindot man quality ako man kita. Kani wawabe gamay kayo. Nindot kayo kay anahon man nimo. Nakabati lang po dana, di parehani, di ka kaili sa goalkeeper. Di lagi. Ganun ganahan man mo mga nga ng relo, unsay na nga na. Na may makondre tanang heartbeat. Na heartbeat di biyo, Nasa heartbeat. heartbeat. Multipurpose man good. Na heartbeat ni. Dili ra siya basta Heartbeat to. Tapos, Ay, pa pwede ka mag-blood pressure na? asa may blood pressure? Sa ni dapit sa running oh, sa Nga na, running. muna akong gamiton niya maug mag-jogging ko kaniyo. So toy ka nang walking oh. Para Hey, mag-time? iguman na niya. Magsikag baklay, magyap na kung Pila na ka pila na ka kilometro ang imong na baklay then pila na kalakang. Ang akong targetan na kada mag-jogging ko kay 7,000 steps man kay kuan man ako. Gamay ra sa Unsa? dagang kayo kuan. Unsa si Papa og mamasahero makita na nagpila ka pila ijang dagan. Pwede. Kinagod na ikuan. Unsa makita na nag-asa padung si Dry. Papa. Kano? Dili ka na. Ka na ba sa Kuan no say kuno. Ana og pila ijang dagan sa biyahe. Kunik cellphone pa. Unsa og asas Papa padung makita. Ay, GPS ra kung asa na ang relo, may bawaan kung asa. Nani GPS day? Oh. Kung nakakonect na nga cellphone, may bawaan na siya kung asa na oy. Tanawon sa Google Map, basa nagdagan ba? Mahibaw Kuya, ang asa oh. si Papa. Pwede na i-connect na rin sa cellphone. Distance. Ikunik ko na si phone bantayan ang tadi ay. Alala, di ko sa pabantayan, patay. Patay, ba't mo siya bantayan? Pwede na i-connect sa Ano? cellphone pa. Pwede. Huwag asa ka pa dong. Wag ni pa why di ani ba? Klase sa Sabado. Kasi nagsabado. Kay pag naging semana, di ba bagyo, halos duha ka adlaw suspended karon bawion. Kada Sabado na o Sabado ra? Karon ra. Joy! Nay klase ni ka Sabado, masayro ta. Klase Sabado. Di pa sure oy.
Sabado. Oh, Basi naa. all day Di ka pa, na. sorry, announce pa ugma. Ugma pa may bawa nag-final. Iyo. Kay Bilo. Adi ko na Bilo mo grilo? Mas ganahan pa ko na namutanaw kay Dako kaysa katong kay Papa Di gamay. dali siya. Kuyawan Kuha ni ko ko ni mahulog kuyawan ko. Ay mo kay panglong lasting magunawa. Tagpila ka bulan ni mo ay Dugay lagi ma-charge be halos sa kabulan sa mo. kabulan ni mo ay charge kani. Tanaw gigamit na ko whole day katunga na lang ang battery. Unsa day nga nang riluha karon pa mo ko kita. Xiaomi ba kanang smartwatch. Diyan na lagi heartbeat na ay Si puno na pud na oh. Mingkoy, sud Mingkoy. Giniuwan. Diyan na lagi mga makita na heartbeat na ay imong sugar. Ah, nindot na touchscreen na ko niyo. Diri ra ka mo. Diyan na ay makita ka sa kapadong. Loki ra kay sa tanawon pero ang presyo ana sus. Ganahan ko kay dugay malubat halos sa May kabulan. lami. May lami. Grabe boy. Mas lami pag na lami pag ah. Mo ni mga kamot ug kugihan, mga ugaton. Pag inom nagtubig dito dong. Magdidiretso na maghapon ning uwan. Naginday-inday naman pug uwan. Ginuo ko ning naon sa naba ning atang kuan guys. Panahon nga permi laman ga. Ngani. Sus paita. Panuwan na pud.